Samtang arestado kining usa ka lalaking dalaw sa Mandawi City Jail human misuway pagpayuhot og gadugas sud sa mong bilangguan kagahapon. Ang pinakiti nga gituho ang shabu gipasok kaniya sa iyang sampot aron unta matago apan nasakpan gihapon kini sa mga gwardiya. Si Nico Serino sa report. Atul sa pagdawat og dalaw kagahapon sa Mandawi City Jail, nabantayan sulod sa searching room ang usa nga may dala nga kontrabando. Mipaubos sa search si Paulo Ginto, 30 anyos, ug gani mi-turn over pa kini sa dala nga sigarilyo. Apan ang searcher nga jail personnel giingong nakabantay sa misiwil nga parte sa condom. Ang style lagi ato niya, murag nag-surrender siya og cigarettes niya, nga murag ano siya ba, willing siya nga magpa-search. So mura siya confident san. So wala siya gatuo nga siguro ingato ang paagi nga makita sa iyahang lubot katong iyahang supposed to be ipasulod nga shabu. Nakuha gikan kang Ginto ang pakete sa gituuhan nga shabu. Gisusi pa kinsa ang tuyo niya nga bisitaon sa prisuhan. Kasamtangang gitanggong siya karon sa Opao Police Station samtang nagpaabot nga pasakaan nagkaso. Sa interview, giangkon niya ang pagdala og kontrabando nga first time niya nga nahimo. Matud pa, gisugo siya sa iyang igagaw nga muhimo niini bugti sa 5 o 10 mil pesos nga suhol kung magmalampuson ang pagpasulod. Bali, namali ko lang igagaw sila, may kailas ang igagaw. Giangkon sa dinakpan, Sabado paunta siya sa prisuhan apan nakuyawan siya. Pag Saturday ba ito din? Dito na ko, nakalinya ako. Kuyawan man dyan ko, ibaw ko na niyang may tabo. Tanong uli ko. Ang nipabalik nga paso dito yung Domingo. Gipasalig sa Bureau of Jail Management and Penology, subsub ang ilang himuon nga inspeksyon aron kalikayan nga may kontrabando nga ipayuhot. Kung unsa to'y mga dili pwede ipasulod diri sa amo ang jail. So likayan na lang nato kay kung naningkamot mo nga magpasulod og kontrabando diri sa sulod, maningkamot sad mi nga amo mong ma-search og tarong para dili makasulod ang kontrabando diri sa amo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.